Nasakpan ang usa ka kawatan dihang nihimo siyang the moves. Sulod sa usa ka arcade sa mall sa Mabulo, Cebu City. Nahuli kang pagyod ang panghitabo. Giimbestigahan na karon sa kapulisan ang naasoing insidente sa pagpangawat. Anang report. Viral karon sa social media ang video sa duha ka babae samtang nagduwa sa arcade station sa usa ka mall sa Barangay Mabulo. Dunay lalaki nga mikuha sa cellphone nga naa sa bag sa babaeng biktima kinsa nakabantay og daling nakabawi sa iyahang butang gikan sa lalaki. Ang nagpost sa video mao si Angeline ug ang kuyog niya mao ang iyahang amiga nga si Alexa. Diin nahitabo kini alas 2:04 sa hapon niadtong Huwebes, Hulyo 4. Samtang nagduwa sila sa air table hockey sa arcade station og ang ilang gamit gibutang sa kilid nga makita raw sab nila dayon. Gamit ang cellphone ni Angeline, gabidyo sila sa ilahang duwa isip handumanan kay dili man sila permi magkita. Niagi ang lalaki sa nahimutangan sa bag ni Angeline og gamit ang foam isip tabon dihang gikuha niini ang cellphone. Apan nabantayan sa biktima og gikuha pagbalik ang cellphone. Giklaro sa mga biktima nga ang nahitabo dili content og ang tumong nila sa ilang video handumanan ra nila kay dili sila permi magkita. Gireport sa mga biktima sa counter sa arcade station ang insidente nga hapit sila makawati o gihatag usab nila ang video. Kuot niya akong bag na makuha ang cellphone. Mao to, gisunod na ko siya niya. Ako din gi bawi ang cellphone anak ko. "Kuya, kuya." Niya kanang mao to ni iyang gihatag niya siya. "Ay, sorry, sorry." Niya iyang gibutang tong bag niya siya. "Sorry." Nag-post ni for awareness pero giingan mi nga for content daw kay naka-video daan. Ang purpose sa video, ma'am, is to kanang for memories kay kanang dili man gud mi taga Cebu. Gipaimbestigahan na karon sa Cebu City Police Office ang panghitabo human makita ni Colonel Ireneo Dalugdog ang viral video sa pagpangawat. Tinguha nini nga mailhan ang suspitsadong kawatan. Ongoing pa ang investigation ag nalabot day mga reminder aning mga kuano, labi na sa mga batanon nga magdula or mag-enjoy nga nasa mga recreation na area na ayaw gid mo og kanang butang anang inyong mga valuable items na kanang walay nagbantay. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.